mga pangutana. Okay, Brother John, may gabi. May gabi kanatong tanan di sa Katinawon sa pagtuong Katoliko. Okay, taga-asa ta, Brother John? Taga Lapu-Lapu, ma'am. Uy, ninyanhiran yung ganda na bisita. Oo, kay usa sa akong na kuhanan gud kay kung sa San Juan 8:31. Okay. Di si Kristo nga ang mutuo kung higugma kamo kanako tumanan yung akong mga sugo. Okay. Mahibalo kamo sa kamatuoran, ug ang kamatuoran maghatag kanatog kagawasan. So mao naman nga niagi ko studio nga agig pagpangutana usab ug pagtubag sa mga ubang mga pangataki bitaw ma'am sa simbahang Katoliko ba. Okay. So mao na nga usa sa akong pagpalig-on. Ngare jud ko kay agig pagmatuod kay sa akong pagduki-duki sa mga history bahin sa history of the church. Wala man gilay maka-trace back to the time of the apostles except the Roman Catholic Church. Okay. So mao na nga ang uban sakit to minawon usab nga sige sila pangatake apan wala na hibawi day nga ang ilang simbahan dili gayud maka-trace back panahon sa mga apostoles. Unya ang ilang pangatake ra ba kay kita kuno mga Katoliko wa gitas kamaturan. So naghukom gid sila gumikan gid sa nakita. Wa nila subaya ba kung unsay history diin gikan niya. Although kita mabasa man gyud sa mga dagkong encyclopedia dili man iti tiaw kay kung mo-publish ta nga dili tinuod dakpon man sa tabrat, di ba? So mo na nga ang ilang gihukman pinagi ra gyud sa nakita pero ningon mas Kristo nga dili kita maghukom bisan kinsa patake wala ta masayod sa kasing-kasing yun. Dili ang butang yun nga di makita atong hukman. So mo na nga usa sa pagpangatake sa ubang relihiyon matandog usab ta kay ang atong pagtuo kanhi pa man gini nga sugod pagid sa kuan ba panahon pa sa mga apostles to the first century and until now present. So mo na nga matandog usab ta nga kitang mga Katoliko nga naningkamot ba sa pagtuman gyud sa kabubuton. So mo na ma'am nga usa sa pagpamatuod nako kay usa sa lang pagpangatake bahin kuno sa pagbuhat og milagro nga dili gid kuno ta tinuod kay dili ta kabuhat og milagro ba. Okay. Pero usa lang sa akong pagpamatuod nga kining simbahang Katoliko base yun sa iyang karakteristik sa 1 Corinto 12:28 nga dinhi man gyud sa bunga gyud kay ninyo mas Kristo sa Juan 15:16 nga ako'y nagpili ninyo dili kamoy mo'y nagpili nako aron manglakaw ug mamunga nga mulungtad. So klaro gigistanan nga ang bunga gyud mo'y magpalungtad. So dili man ta ka trace back sa ubang religion kay wala man sila history about sa church history gikan sa early times. So mo naman nga ang ilang pangatake kay wala kung takabuhat og milagro pero sa ako la pong bahin sa gihatag pud nga gasa sa Ginoo ako mo represent ako ning hagiton sila sa ubang nga relihiyon sa labi na sa Jesus Miracle Crusade nga mao man sig atake man nga kuwag milagro ba pero hagiton ko kamo nga pwede ta magpakuan siguro brad kamo na sa Jesus Miracle Crusade nga magpa-midya ba nga moayo gitag sakit kay ang karakteristik sa true church gibutang man ni Kristo kay ang bunga mao may mukuan gyud mao bay mubuhat gipahimutang mga apostoles propeta. Okay. So mao na ma'am di na nagkumutana kay agig tubag rito ako ma'am. Ah, okay. So thank you kayo.